Children of God, mga anak sa Diyos. Usa sa mga santa nga kadungan o contemporary ni Saint Francis of Assisi mao si Santa Clara o Saint Clare. Sama ni Saint Francis, ang gipili niya nga kinabuhi lahi ra pud kaayo sa mga gipiling kinabuhi sa mga tao sa idyang panahon. Bisan siya na tao sa usa ka halangdon nga pamilya, si Saint Clare milaya sa ilang balay niadtong 1212 AD aron moapil sa grupong gitukod ni Saint Francis. Sama pud ni Saint Francis, gisalikway ni Saint Clare ang iyang kabilin og bahandi aron magpuyo sa usa ka kinabuhi sa kakabus og penitensya. Si Saint Clare walay hunong nga nakigbisog sulod sa pipila ka dekada aron maangkon ang katungod sa iyang komunidad nga gitawag og Poor Clares, nga sila magpuyo pinaagi sa pagpalimos o pag-insister sa bugos nga pagsalig sa Diyos. Si Saint Clare, nagsakit siya sulod sa 27 ka tuig sa iyang overall 41 years isip usa ka religious sister. Apan malipayon siya nga midawat niini ingog pag-alagad sa Diyos. Alang kang Saint Clare, ang kasing-kasing nga adunay Kristo, dili kabos. Ang kasing-kasing nga wala mubati sa panginahanglan sa Ginoo, mao ang tinuod nga kabos. Karong adlaw, gihulagway ni Jesus ang iyang kaugalingon isip punuan sa ubas o kita isip mga sanga. Ang kinabuhi og bunga mahitabo lamang kung kita magpabilin diha kaniya. Mao kini ang atong pamalandungan karon. Unang punto, ang tinuod nga panaghiusa mao ang pagpabilin diha kang Kristo. Mingon si Jesus, "Abide in me and I in you." John 15:4. Sa binisaya nga hubad, pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Kini nagpasabot nga ang atong relasyon kang Kristo dili lang panagsa, kundi padayon og buhi diha sa atong adlaw-adlaw nga buhat. Kung ang sanga maputol sa punuan, kini malaya og mamatay. Mausab kita kung maputol ta kang Kristo pinaagi sa sala og pagpasagad diha sa atong mga pag-ampo. Kung wala si Jesus, wala gyud tay mahimo. Ang tanan natong buhat walay kahulugan kung wala ang Ginoo. Busa kinahanglan nga magpabilin kita diha kang Kristo pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa mga sakramento ug ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mao kini ang tinubdan sa atong kinabuhi ug kalipay. Ang tinuod nga panaghiusa mao ang pagpabilin diha kang Kristo. Ikaduhang punto, ang pagpabilin kang Kristo magdala og bunga sa atong kinabuhi. Unsa may pasabot ani nga mga bunga? Kini nga bunga mao ang gugma, ang kalinaw, ang pagpasaylo ug kaayo. Ang usa ka Kristiyanos dili lang para sa iyang kaugalingon. Gitawag kita sa pagdala og bunga alang sa uban. Ang atong kinabuhi mahimong panalangin kung kita konektado kang Kristo. Sama sa atong kanunay nga pahinumdom, kung mawala og malayo na ganita sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung malayo ug mawala na ganita sa misa, dali na lang kayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Ang pagpabilin kang Kristo magdala og bunga sa atong kinabuhi. Story time. Si Saint John of the Cross nailhan isip usa ka Spanish nga pari nga nabuhi ni adtong ika-16 nga siglo. Nakasinati siya og dakong pagsulay sa iyang panahon. Ilabi na sa sulod sa Carmelite order, din siya misuporta sa mga reforms uban ni Saint Teresa of Avila. Tungod ining pag-introduce nila og mga reforms sa Carmelite order, ang iyang mga kauban mismo ang misupak niya ug siya napriso sulod sa siyam ka bulan sa usa ka gamay ug ngit-ngit nga silda. Diin siya gisakit og gipangitaan og sayop. Apan bisan pa niini, wala si Jah mibiya sa iyang pagtuo. Wala siya nawad-an og paglaom.
Hinuon didto niya gisulat ang pipila sa pinakalawom niya nga mga sinulat sama sa Dark Night of the Soul nga naghulagway sa espirituhanong panaw sa usa ka tawo paingon sa Dios. Ang iyang kasakit ug kalisod na pangitaan niya og paagi aron gamiton diha sa pagsangyaw. Iyang gipakita nga bisan sa kangit-ngit ang Dios anaagi hapon ug ang tinuod nga panaghiusa kang Kristo makita dili lang sa kahayag kundi bisan sa kasakit. Kini nga ehemplo ni Saint John of the Cross nagtudlo kanato sa pagpabilin diha kang Kristo bisan sa mga pagsulay ug mga kalisod. Children of God, mga anak sa Dios, ang tinuod nga panaghiusa dili lang slogan. Kini usa ka kinabuhi nga konektado kang Kristo. Pabilin diha kaniya matag adlaw, ayaw putla imong relasyon sa Ginoo. Bisan makasinati tag kalisod, kapit lang, kupot lang yod, pagampo kanunay o duol sa mga sakramento. Unsa to atong pahinumdom? Kung mawala o malayo na ganita sa misa, malayo pud ta sa atong langitnong kalanon. Kung mawala o malayo na ganita sa misa, dali na lang kaayo ta sakmiton sa daghang mga tingog sa kalibutan nga wala magtagad sa Dios. Mao nga pangayoon nato ang grasya nga diha sa atong pagsalmot sa santos nga misa, ang atong kinabuhi mamunga sa gugma o sa kaayo. Ayaw kahadlok sa mga pagsulay kay bisan sa kangit-ngit ang Ginoo mag-uban kanato ug kung magpabilin ka kaniya mamunga kagayod. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.